Ngapon guys, so karon guys is nata diri sa PBB, Pinoy Big Brother. So ato nang nakita sa personal kaning bahay ni Kuya na makita na to sa TV, no? So karon nata diri sa gawas kay dili ta makasulod. So nanay siya. Pinali siya kadako guys, so ang kuha ni Kuya bahay, so na mga security guard. Karon pa ako makaari guys sa Pinoy Big Brother. Live na live tayo guys dito sa Pinoy Big Brother. So atong makita guys no, na mo din siya ang kwan, entrance agyanan diri sa Pinoy Big Brother. Pero dili kay siya ano, ako nga space no, gamay ra kaayo. So mo na siya dito padulong guys. Then ganito rin siya sulod. Tapos din siya yung mga kahoy day guys. Munang tindot ko siya lalandong raw. Live mula sa AB7 News Center Mandela. Ito ang Pinoy Big Brother episode number 2. Joke ka. So maorat to siya guys no. Salamat sa inyong paglantaw.